Slim. Tirada na to ron. Slim! Kasi tirada na to ron. Ano gud sig saba-saba dira toy kay nakoy kunahuna ba? Sige, boss. Nagunahuna na ko ron toy. Kung asang lugar ang naipista karong adlaw. Kay para may nalang ba natay maadtuan ug natay tirada no. Isa naman taon gawin sig samok be. Ayaw nagka-gold ya, boss. Kung saan kaya, boss, ug adtuon na nato si Boss Marky, boss, para natay lingaw. Simo ingon? Adtuon na nato si Marky para natay lingaw. Puti kamay. Good idea ka boy. Murag dugay-dugay na pug ko wala ka kita og gubot ba. O gusto na pug ko magpasingot. Kay sige ra kog kaon. Puti kamay boy. Unsa man? Sulungon na nato to. They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Nanagita sa tubangan sa balay ni Marky boy. Kita ka ng tawanan na. Kana ba kung nagkaon? Unsa man ang manok? Para, boss. Si Marjong na mo na iyang alagan. Ay, mauna na, boss. Muna tong unang tirahon. Boss, kumala, boss. Lungon ta na tara. Para, boss, pagbantay bata. Ito, may bata mong adik. May tawaan na ba eh? Tanong mo, Boss! Ayaw palag! Pa! Hindi ko lang yung bata. Ano si Jero ng istorya? At malapit. Busing na ko. Kita mo na yung busing ni mo. Asan si Marky? Sunod. Uy. Bukbuk ka. Ah! Kaila ka to? Wala! Mauto siya Boy Hamal. Bossing ko to! Mauto leader sa kaon-kaon G. Marky! Kinsay sabar. Marky, gawas nila! Pag di ka mo gawas nila, bunog ka na imong batos. Uy, murag na igubot na hitabo ba? Gawas na dayon! Baka mamilaing tuyo kundi ikaw naman. Marky! Gitawag akong pangalan? Ang inosente din na namo damayon pagdali gawas na! Buti kamay. Puti kamay, patudyo madug ko ba? Uy, musulod gahi ay. Duol dahil. Duol! Puti kamay. Sa'yo tuyo ni mo. Ikaw si Marky. Sa'yo tuyo ni mo. Boss. Huwag ako ang bughaon dira ron. Boss, relax. Makakaila sa kuha kong pinsa ko. Relax, magpaila-ila sa lagi ko. Pinsa ka, tubag na lang. Ako ang leader sa kaon-kaon, G. Ano sa may labot na kuha na? Ako si Boy Hamal. Alis sa dali. Alis sa dali. Boss. Taguin na yung armas. Kay dili gubot ang tuyo diri. Naramanday na. Anong sige makisinggit-singgit? Ano sa may gusto ni mo hitabo day? Tanapor ko na kung kauban. O, kaman siya ba? Di ang gunggong itawag-tawag busing ko niya. Dili, jug ko yung anak. Nagpaas para mangod ko nga isog ba? So sorry, gusto mo ni mo hitabo day? Kablo ka, ang tuyo yung diri. Ang akuar yung tuyo anang kaon-kaon, G. Which is ang pangalan ng Abu Yamal. Manayo ang yung pagkaon sa imo. Ha? Puti kamay. Kasi ang pinag-umaon na May mabot polis ba? kulbaan ang pugo sa imo. Eh! Sa may gusto ni mo hitabo day? Mau ganito, boss, kay siya munggut, boss ka na. Bawa na nagkulata sa imong boy. Munggut siya maisog kayo ko. Nagkoko na unang kaon-kaon, G. Or kaon-kaon gang. Ako'y leader. Abi niya, isog na kayo ko ba niya? Taon, hindi dito ko ang kuwan. Taon, Sa ato pa, ang gusto ni mo mga kag pagkaon sa kuha. Magayo ko pagkaon. Pero na akong kay kabalo mo yung ko, boss Marky. Daghan mo ko kay nagpagkaon. Pero na akong dili dili kubot, boss. Naramanday na. Pag humana ni atong panagsabot karon, kuha ta sa akong grupo. Sure ka, boss? Natay mga pagkabuhaton nga transaksyon.
Hindi lang. Yan na, boss. Magkaya na ikaon. Ikaon pa nito. Dara, yatag niya si mong batos nila. Sa mga boss. Kamay. Ako sa ligiling yan. Wala kang talikod kong batos. Special suman. Mahal na ha, kaya nakaghanag mo kayo. Yatag na si mong batos dito. After na balik, pero kayo magsabotas transaction. Sige, boss. Bigyan na tiga. Sige! Oh! Woods. Boss, tabang! Wala na kay kapangayuan o kalkulatado na kayo imuhang boss. Boy, buhiin na. Buhiin na. Okay, boss. Una nagbuli dito kay nakuha na nako ang tuyo. Kamartilyo. Kita katuboy akong gikulata sagit-sagit no. 50-50, boss. Kuhaan ni suman. Mauna ako ang regalo sa imuha. Kay ning tuman ka o misunod ka sa kuha. Matik, boss. Busa karon pag una ng buli ka. Sige na kanap ako yung mga transaksyon. Buhaton ako. Masalam. Putik tong tawahan na to. Nya, boss, nakalakaw na ako ang boy. So karon, trabaho na kung gusto ipatrabaho sa imo ha. Unsa man na, boss? Habo ang septic tank dito. Matik na, boss. Limpyo ka tanang tae. Ang likod sa mga panghitabo. Muslim! Tirada to ron. Di ka samok ba ni mo ron to? Usig samok-samok, bigin ako ikaw na una ka. Wala ba kung tingin? Boy, bukbuk ka. One, two, three, go. Kailangan. Gusto kayo. Gusto na kayo. Take two. Oh, 1, 2, 3, go. Ow! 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 1, 2, 3, go. Marke! Marke, gawas nila! Basta mo gawas nun, bunog ka na imong batos. Le. Nya, Boss, nakalakaw na ako ang boy. so karon, trabaho na kung gusto ipatrabaho sa imo ha. Unsa man na, boss? Doljong. Habo ang septic tank dito. Habo ang septic tank dito. Matik na, boss. Limpyo ka tanang tae.